pare andaw. Ay. Basit ka no ti Junjun na. Ang kaila kahit na madi ka pa yung nagkapigamen? Urayin ka garud bakit? Ta kayat ka nga kagiddan nga agkape. Nay. Tuwing ngam nay. Ay apaw, bigbigat awangkan, nakariingak awangkan. At hindi ka rin. Abak mo pa'y datay manok. Among di manok, hanpay nga timbap tapwak tatay. Kadidyan ti pagapunan na awangkan bakit? No nag-agapwang manan. Ta talaga kasta tibiyag. Ti kagamen, bumtak ti Sara Tinwang, madi ka pa nga bumang bangon. Nakamanang kati kunakaw na dagita nga bumbumtak nga Sara Tinwang. Tuwan, ngam pala kay, apa naggimatang ti si Data. Okay. Magarot ti masin sila. Yung madama gamin ni Marikuan ng idehan suga. Natamanay, nasalaw mo man ni Kumarikuan ng maun. Tahampay nga nakalukat di kantina. Amok man tinarami diyan. Anya ko na. Nya. Nagmaritis kayo manay. Talaga. Ay apaw, inarami jud day tanga bison bakit? Basta kita kayo nga agkumare ay apaw, abutin na kayo ti intol daw. Ampaya. Agar-arak ka, awan to pa yung mangmangmukan niya. Inaapaw ka mong isali-sali data pa nag-arak ka. Inarami jud nga biso day tangke ni Marim nga kuanang amok. Aduman tinadakama yung nga kararuan bakit? Ganun, lakay ng pa. Kasaknumot kini Marikuanang. Imbes ko mga tuktukot ni kumari na kwan, kanilukat na ko matagumata na tutituyo. Tila may mamarites na magamin. Okay. Amin ni pare andaw. Ay. Basit ka na ti Junjun na. Basit ti Junjun ni parandaw. Kwan, kay sumuti ko na ni Marikuanang. Napaw, ikismis na pa iti sarili ng alakayay. Ang ka nga makuntinto. Okay. Sa naistorya na di kalmang ka no, napanda ka no nagpa-doktor. Pa-doktor da Junjun ni parandaw. Kawan siguro. Sumuti kong kuna na tabasi. Garod ka no. Maproblemaan kaya na kanong nga dumaktal. Okay. Kumusta nga ay? Inya nga iti bagat ti doktor na mait bakay. Palang magkanugayang ti solusyon na day jay. Dapat ka no mangan ti ado ti protina na. Uray ka no binigat. Mangan ti ado protina na. Wan, ta no dumakil ka no di Junjun na. Ay. Kaya niya nga ikano ti advice ti doktor nga kanin na mait bakay. Kwa ka no mait. Kung namo ni Marikuanang ka, baka kanunot nagnina ti protina. Ay kiwan ano, karkarnay. So nga pa, kuna di doktor, no kaya mo ti kalalakaan, di dilatan itlog, kano. Itlog, inal daw. Itlog, o kano, rugyan na pa lang kano ti 5, kas dahil itlog tumubigat. Simple lang magayam ti. 5 ti bigat, 5 ti aldaw, 5 ti malam. Ay kaya dumagarod So nga, gimatangan ani, kumari ti nagadunga train itlog. O kinulpinan. Kaya nangarod nga dumakal di ay Junjun. Junjun ni Paray. Ay naapaw. Basta mo lang ngayam ti sumbat na aya. Sumaraw. Tamasik nga Junjun. Dumakal. Data tiyang kumasumbatan bakay. Damagam taw ni Parian daw. Dumakal nga tangat guys. A few moments later. Nay. Mga nan. Ito nagsil-silpon man ti. Nagadumag nga itlog day tan bakay. Hindi tamaon. Itzel! Ayabang tabing tamangan tayon. Itzel! Wow! Nagadumang itlogan, mami! Kwata. Sagay sa kayo lang ni Itan titlog sa kanya ni Dadim Tiwalo. Nya! Pau.